Yan guys, nagpapalaro kami ng mga bata dito guys. Timpong dapat bigay ka rin hotdog. Drink. Ya. Pwede. Biluan niya. Okay. Ay pagkalag ko ma. Okay. Siya. Galing duha ite. Gana oh. Gana ay pagana. Be. Dili isa mo. Look, Jack. Sabuan anyo ko anya. Look pati fight ko naman. May buhok. Sige na ka mo. Puntas eh. Oo. Dai daw. Ito, puntas eh. Kuha. Si Barbie magkukuha. Puntas ulo na. Ala. Wow. My God. Dili. Oh, ala. Ban! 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 Tulo dai. Ban! Agay. Ano pa yung tulog? Ma. Hindi ano, bilaman mo. Gusto mo na eh. Wala lang ako, Jack! Wala daghan pa oh. Okay. Okay. Agama busa sa Isaw na lang. Ay, bulian niya. Ay! Ano ba? Gutom! Gutom. Hindi na kayo. Kailangan ko lang busog mo. Wala nakapuno to. Muna eh. Hindi ba? Te! Te! Biluan o, te! Hindi ba? Te, ate. Ya, pwede ya?